Hello everyone. So naana pod mi diri sa amuang panimalay. So diri na pod mi magtrabaho kay humanaman mi og pangitag sapi bisan pa sa kaminaw nga amuang negosyo is hina-hina gyud. So padayon lang gihapon ta sa ato ang pagpanginabuhi. So diri na pod ta sa palibot sa amuang panimalay. So ang kong partner is dugang na siya og atop sa amo ang baboy kay sa libo magud siya pag mag-ulan, then anan sa siya sa init. Then ako sad nagtrabaho sa ako naglimpyo ko sa ako ang mga tanom nga mga bulak kay di gyud nako matiman guys, kinahanglan gahinan gyud nato og time para makalimpyo. Dayon ang akong labhonon. Grabe, gaundok na ang ako ang labhonon. So, kailangan na ato yung bahin-bahinon ang ato ang oras para sa makalimpyo po ta sa ato ang panimalay. So, iyaan na nang gitukuran o kanang kahoy. Kahoy raman na gigamit. Then, ato pa na niya og sin. So, ingon ana ra gyud guys. Kaming magpartner magtinabangay jud mi, di jud mi magkuan, tinapulan. Kinahanglan nga kung mag-asawa mo or partner mo, so kinahanglan nga magtinabangay jud ta sa kasakit, sa kalipay, sa mga tanang pagsubok nga dumating sa ato ang kinabuhi. So magtinabangay jud ta guys. So kay ang ako ang lubi wala pa man ni nabugha, Ginoo ko. Ang time is kuan jud nanurok na ng uban ana guys. Kinahanglan na gyud na siyang buakon, pero gasigi mag-ulan hindi man na siya mauga kay wala man tay landahan. So ato lang sa nang ipadaplin kay akong gilimpyuhan diri dapit sa mo ang tangkal kay naon nyay halas or sawa nga mo visit charot. Oh, tinuod na guys kay labyananan jud mi diri og kanaang sawa. Kanang mga halas bitaw nga mga lala, mga kuan nga halas mamaak makahadlok dagko ba jud kayo. So dili na pud ko limpyo na pud ko sa ako ang budik akong budik ko ligo na siya. So mao ra gini atong trabaho kada adlaw. So, ang pagpaligo sa baboy is balik-balik gyud kada adlaw. So kada uli jud ni namo diri gyud ta padung sa baboy magpakaon maglimpyo. So ana ra atong kinabuhi, simple pero malingaw sad ta.